balay sa kuwang kungyamban. Tara di ay sus. Gilayuan ni. Tekanam din ka sa amin dari kanutwaan sa. Pag ako. Muna. Traba. Siya man akong buyo. Ulo. Gaya atong lalaki nga taga Pikas Barrio, ingon siya manguyab kuno siya nako. Untag mo, kadawat siya nako nga anak sa. Dagkan kay lalaki nanguyab nako pero akong dita di makapasar. Ngita man sila anang way anak. Pa sila anak nga nanay paktindaan. Pertahan ra ba kuno pa itong lakiha ingon sila. Sus pagwerte ka nako mo siguro nako na ako'y anak sa. Asa na karong dapit mo gaya, pabuto na nako dari Ay, sus. Naabot niyo ko sa balay. Wa may tao. Basig na asa luyo. Ayo. Ayo. Bitaw. Basig na sa luyo. Ato na ko, be. Ayo. Uy. Day. Tinuod. Dali ka dali. Hayag lagi, day. Oh, yahay ka dali sa layo. Ari lingkod ari dong. Lingkod ko ba? Lingkod ari. Lingkod ko. May kayo mong gitilinuod. Abi na ko binuang to nimo ba? Tinudan din ako, day. Tinudan din ako, Tinudan din ako, Jud. Tinuod jud ang imo kay layo ba kay sa Pikas Barrio niya. Ari dito sa mua. Kay siyempre day ako gibangita. Katong mga birin pang babae. Sa sino ka day nga ako isa na day ha? Awat sa. Basta mo mo gisakyan. Kung hindi ka nang helicopter, ya ako lang gidalang helmet kay hindi ko waton Yawa ba. mo ka. Helicopter helmet sa. Safety ba? Pero kung ako nang masubot ka, ako sa ni hatag mo kay asa ng helicopter ako apil og hatag asa nga pan. Kanindot sa. Kanang mga kalubihan na mo diya sa kuan dito sa unahan baryo kanang YouTube. Ako na ihatag sa kuang maasawa. Kung maasawa ta ka, imuha yung tanan. Hindi gid ang imo nila. Portahan di kay mo dong. Portahan kay ni. Ni ako ang cellphone kini. Kung nanag yung asawa, ako sa ihatag. Mahal kini. 10,000 kapin. Ako sa ihatag sa kuan ako. Kung maasawa Portahan di kay mo ang dong kanagagikan. Mawagi ko si Beka mo na pero nako lang kwarta ko. Madagang mga kanang mga kuan dia. Kanang mga kalibangan dia mo ana. Kalibangan dia ba? Nahan. Lain ato aba. Portahan na ba kay mo nga kami pobre kaayo niya. Makadawat ka nako ka. Ay, siyempre kay daga mo ka. Nya di kanang Saman. daga na mo gud ang uyab nako gud nya. Atong bayudita di man ka pasar. Di ka pasar. Kay nya di imo di ka makadawat ba ka nako. Tawad lagi ko kay birin na hindi bangita. Di na among kit anak. Yes. Bugod ka dang. Karang di ingon dia sila may gugma ka sa babay. Bisan unsa pa nang bayhana, imo tinang gugmaon. Gugmaon nimo unsa iyahang kagikan. Kon mo ka nang ako lang pagkuin pag sulti na ko day nya. Kanang amo ang yuta day kalibangan day daghan mo tagian na day. Among silingan nagkatawison ako. Daghan mo. Apa nakadungog ra pa sa pang istorya niya. Nagbaid na maguro na day. Sanggot. Ako lang tubuin day kana among yuta day kalubihan na daghan mo ko na nagbahin na day magsuon ako day ba. Ako lang to uli na lang ko day oy. Uy mo kay ako di pa. Na panghambog ati ka sa akong papa nga. Portahan jud kay mo tanan. Ibay pa ipalailat sa akong papa. Ito lang ko day. Ipalailat ka sa papa. Ito lang ko day. Ito lang ko day. Dala na gawin